Hello, maayong adlaw Mindanao. Welcome to Batignang Life in Japan vlog. Ako ang inyong vlogger nga usa ka single mom na nga naa diri sa Japan and wala man tagipalad sa tuang married life. But thankful gihapon ta nga natay work ug nagpadayon ta pagsuporta sa tuang pamilya sa Pilipinas as a breadwinner. So as a single mom nga wala kayo friend there sa Japan, so I'm start doing a vlog and this is my first episode, my first vlog. And kung naa kay plano nga manhi sa Japan for work, ang ako lang ikatambag, dada ang imuhang pinakadako nga balde para sa imong luha. ug dada ang imong pinakataas nga bakos para sa imuhang ano ba kanang for you to hold on nga ang kinabuhi sa abroad is dili kanang nakita nato sa social media. Lahi ra gyud kay sa tanan, so balo na ang imong pinakadako nga balde ug balo na ang imong pinakataas nga bakos. So ang Japan is known as very more on privacy kaayo nga bansa. So, bisag nanay namatay sa imuhang likod, sa imuhang kabilang kwarto, wala ka kabalo tuktok na lang kag pulis nga nay namatay, wa ba ka nakakita mo ni bla bla bla. So, medyo kung dili gyud ka sanay, mas stress gyud ka, pero depende ra po na sa imong kagalingon kung how you react unsa ani mo labanon, paano labanan sa imong kagalingon ang stress. Kung kanang bisag unsa jud ka strong, maabot gid sa panahon nga mas stress jud ka kay ma-miss nimong pamilya sa Pilipinas kay lahi gyud kung naa ka sa laing nasod nga lahi imong mga kauban. So syempre nagi panahon nga mas stress jud ka, so moro na akong ikatambag ay napagdagdag ng mga sina ang imong balona sa imong taas nga pasensya ug sakripisyo para as a breadwinner. Kung naagid kay goal sa imuhang life, so isakripisyo yun nato ang atong kagalingon for the sake of our family. So this is my first vlog. Kung ganahan ka mo lantaw sa mga episode, so you can follow me or you can ask me some anything here. Kung naalang ko ikatambag, so why not? So mao ni ang ato ang vlog. This is my first vlog. So I have one daughter nga nag-school, so kung wala siya sa balay, so ako lang isa, so mo nang nakahunahon ako I need to someone to talk, so nakahunahon ako nga ako na lang kausapon ako ang camera. So since naamang kay camera, ako na lang gamiton sus. And this is for lifestyle vlog lang ha. Please no hate, no bashing kay murag musamot ato ang stress. O na nga mayong adlaw Mindanao. Mainom sa tagti para mawala ang ato ang stress.